Idol, unsa atong tirada karon? Anong balo? Uy, daw? Uy, puto. Murag putol man daan? Oh, Achot na. Gito Dito yung daw. puto na. Para kuhan sabaw. Oy, atats. Ayan lang. Putdon tani. Nagkasadan pa mo eh. Kap. Nadlaw pan. Usan tani sudanon? Dana sadan. Ilaw. Atats ha? Uy, Ginoo ko, balo tagsara ta katilaw ni mo tats, pero bang malas kilo ani. Dili na tato pandawan ha, kay puol na kay gahapon mo nimong gisabaw, ikilaw. Uy, napa jud puyo. Ilain yung tuyo na. Ha? Ay, matik na. Iskabitsi na ni. Matats, alam na. Alam na. Safety na ni Matats, safety na ni. Kini Matats, ato lang ni bularo no. Kay marang man ni, marang agagmay Matats oh. Ato ni bularo Matats. Kay daghan na katag sudanon no. Ato masudan na to. Ang bularo na to na. Uy, kini mo atong kilawon no nya. Unsa dol? Madugay. Madato na. Ampo lang dol nga madato ta ha. Ampo madato ta ha. Ay, automatic na. Dagan mama. Dato maradaan sa gugma, kwarta lang kulang. Unsa? Dato daan sa gugma, kwarta lang kulang. Wala mo ko nangarap na dato dol. Ako adol mabuhi lang ko sa kadlaw katulo, makatabang ko sa tao. Ana na akong plano dol. Ay, dato ta. Oo. Kwarta lang kulang. Kay lisod madato ta dol, daghan mga suyaon. Ato lang gud mabuhi na tani kalibutan dol, makatabang na sa tao ginagmay, makatagtag sudanon, di ba Matats? Ana ra. Ay, wako Unsa man na mado? Ibutan na dito, ato na sudanon. Butan na dito, butan sudon. Matats sa gabo mi oh. Unya wa pa may banyera. Jaming-jaming sa mga Matats. Matats, magkilaw na mi kay namday bahaw dayo. Abi na ko kulik kanon. Ligaw. Oh, reserve na niya Matats oh. Pero ano sa to kilaw Matats kay murag mingaw man kayo. Ato ning ano niya. Unsa kilaw gusto mo katong kuan? Tama-tama gud nga matulon pud nato. Ha? Tama-tama gud ka nang matulon na to. Tambok ra ba kay Matats oh? Tinagas Oh. diretso na. Tagsara ta makatilaw ning balong nga dagko kilawon Matats kay kani. Ako ta ning kilawon, unya kay gipakas naman day niyo. Amo na lang ni sa buhon. Uy, napiswasid. Thank you Kap. Matats ha, pinangga kita ha. Napiswasid. Kalami sa swasid Matats. Nga dinangaw. Matats ha. Panitan pa na para dabis kayo ba? Dahil lang kay magkuha sa suka ha. Kaya Sampo lang ba to pag dito? lami na Matats. Kani lami po ni swasid ad-ad ba? Kani safety na nato na safety na niya. At kana mo itong kilawon. Matats na pidaghang kilawon no? Na nasbangag. Ha? Panitan na muna para hamloy pagkakaon ba kay murang po nagumay ang panit god. Pwede gud na panit pero lami magud panitan. Para tamis-tamis ba? So katapat na Tats. Sige ato sang butangan no kanang asin dito do, pagko dito do. Saan na nga pagkakilo pinisi? Uy. Pagkadabisa. Tats. Ay na mo katingala ba sa si Idol gani mo kilaw, ha? Basta siya lang. Mura nag pinirito katag-as yung diskarte niya. Ingana na sa magkilaw. Tats. Ato na sugdan ang pagkilaw Matats ha. Kay pinaspasay ra ba mi kabua? Ano ta? Oo, matik na siya. Mga idol, okay na. Mga idol. Matats, amo ng sugdan. Lami agi pag kilaw tagas oh. Kalama. Ha? Basta kilaw na sigutan Matas. Kaon sa may kay makuya pa na ta. Nanantri, habo na ta. Si bulo. Taba ba niya ay?